Naimbag nga oras yun, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, kasta ko mamin nagis-istor. Naisem damang pasangbay kadagiti customer da. Nung amin nagmismisuot kang aglakaw, awan gumatang, tata. Hanyat gatangan niyaw. Ay, gumatangak man iti asin kan mantika, balasang kao. Mabit lang, tata. Adtuyan, tigagatangan niyaw. At timutibayad kao. Imadukila ko mabalasang kao. Adamit natang karne kan ikan dito isangot isturmaon. Wen, tata. Ado mo ngamin dagsapsapul iti masidan mo ko. Ay, naggagat ka lakit na balasang ngayon. Naggasa ti makaasawa kan balasang kao. Ay, madamag kumanlaang. Ada ka din nubiyaw. Awampay, tata. Ay, apay ngay. Ay, nagkapoy ka nagita babaraon. Ang amom sinday. Kaya't ka man ngagbalin amanugang kao. Anya? Kaya't mo ni Rico nga anak kao. Ala ni tata, di la damdamagon na. Kaya awang kastag sigurado balasang kao. Nubilang laing. Ang dami lang atanam nama dyan na kau no agdaton kang ka. Ala? Di uray bagak awan no di na mo kaya tawan serbina kaya't nakadayjay. Mabain lang agaram. Sige. Tadurugak man dyan na kau. Urayim wine. Ta sarungkaran na kantaw. Armam ni Sinday Ricaw. Tilay bagbagayo mo, tatang. Apay, di mo kaya't ni Sinday. Nagpintas, kinaggagait. Makatulong iti trabaho day jay. Awan ri, nagkangkwa na, tatang. Pili-pili ka pa'y lagi, lumakay ka na baraw. 40 maun. Mag-asawa kan. Tapno di ka maitulad ka dagiti talo akakabsat ko abaak. Di naman la kaya ni Sinday. Kaya't naka. Dinamag ko nga raw. Anya? Naglawat ti isem na idiimbagak akursunadam. Iso adakil tinamnamam anakaw. Armamla iti maminsan day jay aklunan na kan. Ay na? Akanodan nubiyak, tatang? Ha? Aya? Daya? Sino ngay? Ni Jana? Ni Jana? Sino a Jana day ta? Bagted day jay nga anak mau aryang. Apay manen aya. Ay, wala tadi nakakayatan ni Sinday ka naggagat abalasang. Adda nga rudmet nubyanan. Adda ka no pinpal na. Pinpal nga. Di na pa'y nakit-kita iti personal day jay pinpal na. Katagkita danto Di ka di na mamaw ti ayatin nan. Di na makita ti mismo ka roba na. Ay katbay no iso nga rod ti kayat na lakay. Anya nga rod ngay. Nakita na mutin ti ladawan day ja babay. Ay, saan nga umdas day ta ladawan? Ni Sinday, termin na. Tapno mga sawan. Ay namatay tantaon ngam di tapay nakita ti agbalay nga puko ta. May surom nga rod ti puso na aya. Di mo pilitan no di na kayat. Tanarigat ti mapababasaw no bilang laang. Pahina? Adda man surat ni Jana. Adda pa in surat na iti paglukatan ti subray. Ay, basa man. Ismail, before you open. Unahan na niyo. Ay, lukat akaw. Dahil mahal. Kumusta kan? Sapay kumata na salon at kakanayon. Kailiw kunti surat mo. Sapay kumata subalitam adagos to'y surat ko, Rico. Kayat kan amakita iti personal. Ngamti kayat ko. No agkita ta. Agkasarta adagos Ay na. Makaparagsa mo. Dagitong surat ni Jan Anubiak. Ay, ituloy ko basahin. Ngamno kayat mo. Sikan mismo ti umay dito'y lugar may. Kat ikuyog mong dagiti dadakkel mo. Ta dumanon kayo. Nagmiyak niyo. Dumanon kami ka na.
Unay kat namin ang tanagin na dayuta, Rico, mahal. Ngam sana balay, tano agasawa tanton, kanayon tanton ngagkadwa. Ala, jakon atidugan ti surat ko. Agsubalit ka adagos ha. To'y agay aya. Jana. Subalita man adagaws. Ibagak ta tumanong kamay. Umay na kanto kano Arman dyan nakaw, Sinday. Ala, kababain mo na itang ibagbagayo, tata. Saman! Kaya't nakadyan nakaw. Mabain lang nga agaram kay. Ni tata mo, da kayon Samuel at mangibagbagay ti dayta. Ay saan? Pudno ti bagbagak balasang kaw. Managbabain ngamin ni Rico. Di na mo ti agaram. Angam siya kung ti mangibagbaga. Agayat dyan ako keng ka. Mamati aklaeng ano iso na mismo tinang ibagay ti kasta kanyak, tata. Wen, ibaganan tao. Iso ano ang dagaram ken ka, di mo aklo ng awan. Urayam dyan nakaw, tada kayo tiyag bagay, balasang kaw. Tatang, dumanon tayo ko nun. Anya, asinaw ti danunan tayaw. Kaya ni Jana mapantay ka na jilaon yan. Natulag ko ninsan Robert nga kilak tilugan na. Tap na dapagluganan tayo adumanaw. Ay kalukwan day ta. Di mo pa nakit-kita iti personal dano na maun. Inayat ko tinubiyak, tata. Nga uray surat lang, tinagamamamay. Kan komunikasyon may. Ay, jay saan mo nakit-kita iti personal ti asawa maun. Anda di ta ni Cindy nga gururay kan ka. Isaw ti dano ng tayaw. Ni Jana, ti kasarkaw. Anya! Kakasano nga rodan ni Sinday. Sa pa'y bagbagak nga armam tao. Apay mat ngamin akas tatim bagbagam kin ni Cindy ay alakay. Nawandakas na. Iso ti danunan tayo, tas asidag. At dayaw ti lugar day tapin palmaw. Gastos la ti plitay. Ken makabandog ti agbiyahe. Maulawak pa'y nga agbiyahe iti adayaw. Nudi kay makomay, kaya siya lata mapanayin. Anya! Basta ni Jana, ti ayaya tagtatang. Kinadasarita may. Iso nga danunan tayo nga roday. Sigay, sumurot kami kinitatang mo anak ka. Lakay, kulugan ta ti anak ta. Anya! Ay napakay dayawak ti makaamam mo kada kayo kakabsat. Kastamat, kabsat. Ay, kastamay, kabsat. Ay nabannog kayo ang nagbiyahe. Isu nga ginana kayo pa ita umuliak itinyog. Ta uminom kayo iti presko at ubog na. Kan mangan kayo iti linutok asuman. Aguray ka, kabsat. Umuli ka itinyog kunam. Kabaalampay ay ati umulay, kabsat. Ay kawan day talaang aya. Nairwama kon, kabsat. Imbakbakit ko ti umululi itinyog. Takanyugan dito ay amay. Nana, anyang oras sa sumangpo ni Jana ngay. Ay, paawid siguro day jayan. Napanlagim matang iti masida. Tapag sidaan da kayo man iti presko nga ikan. Nay, adan ta anak ko. Isuntidim sa hagi iti tricycle. Rikaw, masikog mo tidim sa ag. Masikog ti danunan tayaw. Diyan ka mo tatang. Lukmag na siguro ang mga nobil-bil na. Kasta, masikog ka dyan Uwan, Rico. Pakawanin na ko ma. Nujak imbaga tagpaisukan ka. Adakan ka maupay kan kanya, Rico. No din akong kayat. Awan maaramidap. Nasakit man, masapol nga wata. No pagtalikodan na kon. Sino nga, ti ama ti sikog mau? Bunga ti pan nakaramas ko dahito, Rico. Anya? Rico, saan ko nagayatan ti panagsikog ko? Kat pakawanan na ka, no'y talang ngayon pudnok ti amin. Napanunod ko nga men. Nasaysaya at no iti personal ti pangibagak iti amin kan ka. Jana,
Ay, ayatan na ka di, Rico. Wah, tangay ko nang bita, di mo nagayatan ti panagsikog mo ka. Sige mamata day ta. Awan tinagbaliw kanya. Ikalay sa kalata, nga ori masikog ka. Agyaw man na, Rico. Sinaamon day jay adyana. Sumapol ka iti sa balay. Ni Jana nga roti ay ayata, Mike. Nga oray masikugan. Di ka lang mabain iti kasta nga aramidam. Magikasar ka masikaw. Di naman nagayatan ti panagsikog na ka. Ay ulbod day dya babae. Kuno ti inana mismo tinangibaga kanyak. Intarayan ka na tinubyo na. Ay sinaamon. Ano pa iti nasaysayata babae di ta ngam isaw. Uri nga pa'y napalabas ni Jana ka. Tay ayata ulat na tatang. Aniya. Ay, hanyat impakanday dya babae kan ka. Tapay adi mo masinaan. Basta ayata nga raw. Yawi kuntong dito'y balay ni Jana. Ikasar ka. Ay, makamuka. Basta wan ti mapasamak akalay sa. Ay, jak itulaw. Okay lang. Oray saan tapay nga kasar, Rico. Bastag din natan. Sigurado ka. Jana. Wan, makaawat akmat kat. Pasensya ka na. Nimpatyak, maawatan na kanto ti amak. Pagkasarindatan tumila. Ay, pasensya ka talaga na, Jana. Mababay na kakanyamaw. Ay na, ayos lang ang kanya kunakmat. Awan problema iti dayta. Nanang, aw-awirin nyo man pa'y ni Bebe, tada papanak. Anya, papanam kat na'y malaman. Inakla gumatang iti diaper ni Bebe, nanang. Sige nga raw, nga mabit ka lang nanang. Habiin, gumawampay la di asawa, nanang. Ay, wan nga raw, makapadanag mo't na di ataaw. Sapsapulon ti anak na, sumanangit ni Bebe. Rumaraman tayo na sa pulay. Pangsapulam kan kwa na ngay. Kaya makamuti ka na. Napanan man ang diyanak mo, bakay. Napan naman ang sinapul di asawa na Inaldawlatan na kasta teraramidin na. Di na palabaybay, pimanawan. Madanagan nga raw. Amangan ka na no adadakas pasamak kan kwa na. Amangan ka no nakitaray iti sa bali alalaki na. Anya? Ibagaman, di na sapsapulan. Di na pailakas sinaan. Kahit kasanon nga iti anak na no saanan nga agsublay. Kakaasimot ti anak na Ay so, saan mo ta nagawawid dito iti anak ko, Barok? Apay na pananaya. Diyan mo amo na lang. Kung mapang gumatang iti diaper ni Bibi, ka di mo nagsubsublay. Ay nagloko day jayan. Napnapanan na nga rodan ngay. Adda ka di amuyo sa bali, apapanan na Ay nadya ka mo taman manu mga gawid day jay dito balay. Sa labing mayag dito idinagsikog. Itatana ka anakan, marmara po ka manan. Oh, adtuyan ti pinatimplam akaper ikaw. Agyaman sinday. Nakalidliday ka manan ang nakatugaw dito sa angotistor ka. May bayan na alata dito yan. Nagiti customer mo ta si Kaswam. Apay, di pa'y simang pwede asawam. Sampay nga raw. Diyan mo no sa di na pang sapulak ng kuwana. Madanagan at tadya mo makuntak ti silpon na. Ay, mga nodadagas na napasama anan. Ay na, sapay la kumaatawan. Nala, di ka mapukawan iti namnama. Bareng sumangputan iti mabiit. Ay wan, adala ko ka pandisal, kaya mau. Ay, uma. Isag mamanungay. Sagtitres ko mangam oray librik kang kan. Ikang ka iti talo, tapno tapno mabsog ka.
Jana! Siyak nga raw, Rico. Ang yaman na ka, nag-awig ka? Kano na bayag nga inuruuray ko ti pa nag-sublime? Naggapo kay di lugar yaw. Ang mawang kamay jay. Apay nagagapo ngay. Naggapuwa kiti lugar ti asawa. Ah! Asawa? Sorry, Rico. Ngamadan sa bali nga asawa. Kat iso ngay maya. Taumay kun alaan ti anak ko. Anya? Una yan. Manyagay ita ikaw. Nasaktan ka lang. Daitan ti bagbagak kang kaiday. Nagayat ka iti tao, adi mo amo ti pudno nga augalay kan kinatao na. Ngaroon. Ngumanyangay ka, nagayata mo lang, tatang. Numabinsan, abuang pa'y nga umuna ti kinatao, ti pakarik na am iti ayat. Tapnaw, di kanto agba naga nakakaasay. Kita man, nasakitan ka. Noon isindi ko mga minti inarem mo iti, di nagkasar kay kuman. Kat nalabay. Daw pat, wano limang anak yung kumaita. Kuhan, tatang. Agam saan pa nala daw ti amay na nakaw. Balasang pa'y manisinday. Awang pa'y nubyo na. Iso mabalin mo pa'y ngarmain. Sinday. Mabalinti, sumarungkar. Ay, ka mabalin Apay katasaanan ngay. Mala, sumurag ka. Ay, na. Umay ka. Tagtugaw ka. Agyaman na ka, Sinday. Ay, mabalinti ko makisiningag kang ka. Makisiningad laan. San ka ngagdataw? Unay niyo. Ay, nanada planom ngagdaton kanya kidirit sumaon. Hanga day tag singad-singad ti bagbagam. Di ka madanagan taklunan ka dagos. Mapmapanan ti tawon, Rico. Di ka nagpalpalikaw, pay. Kamatan takit din ti panawan. Ay, kasta. Ay, Sinday. I love you nga Rodan. I love you too, Rico. Nagkasar kami nga rodadagos kan ni Sinday, katnadan kami iti duwa nga anak, babae kan lalaki. Nakaragragsaka, takas kan ni Sinday tinaasawa. Nasikaso, nadungaw, nasingpet, nagagat kan runaan ti amin, managayat. Alakastan ti pagayam mo, Rico. Please like, share, and subscribe. Thank you.